itugyan nato ang tanan kaniya. Mayong adlaw mga igsoon, kini si Father Roms Maypa, usa ka pari sa Society of the Divine Word. Mas giila nga mga SVD, uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon kang Kristo, sa kapitong semana sulod sa tuig, ato karon nga pamalandungan ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ato karon nga pamalandungan ang kaayo sa Dios sa ato nga kinabuhi, sa kaimportante sa ligong pagtuo kaniya ug sa pag-ampo. Sa itong ebanghelyo na usa ka amahan nga miduol sa atong Ginoong Jesucristo nangayos sa tabang tungod kay ang iyang anak giatake sa yawa. Ug karon itong kining amahan niduol sa mga apostoles pero dili sila makatabang kaniya. Pero kining amahan nagsalig sa atong Ginoong Jesucristo ug siya ay gitabangan niya na ayon niya ang iyang anak. Mga igsoon kang Kristo, daghang kita karon nga mga amahan nga nay mga problema silang kinabuhi ug buot nila unsa ang maayo para sa ilang mga anak. Mudulo sab kita sa atong Ginoo sa atong mga problema, sa atong mga kabalaka, sa atong mga kapoy, sa atong kinabuhi. Itugyan nato ang tanan kaniya. So kinahanglan na kitay takong pagtuo kaniya. Kung walay pagtuo kaniya, maluya gid ang ato nga kinabuhi. O sa atong pagtuo kaniya, kinahanglan kita ay mag-ampo. Mingon si Jesus sa ebanghelyo, walilain pa nga makapagwala niining matanga sa espiritu gawas lamang sa pag-ampo. So kinahanglan kita kanunay ay mag-ampo sa Ginoo, magsalig kita kaniya. Kining tuiga atong ginasaulog ang 2025 Jubilee Year of Hope. So kita karon nagapanaw bilang usa ka pilgrim of hope. So galaam kita sa Ginoo nga kita iyang tabangan, kaluy-an, iyang lig-on atong pagtuo ug kita ay magsalig kaniya nga kanunay ay mag-ampo kaniya. So mga igsoon kang Kristo, salamat kita sa tanang mga pag-ampo nga gidungog sa Ginoo nga kita miduol kaniya, iya kita nga gitabangan. Ang Ginoo manaa kaninyo.